malipayong Pasko ug bulahang bagong tuig 2022. Bisan sa kalisod, kapitos ug kagool ngayong tuig 2021, apan ang Pasko sa pagkatao sa tong Ginoo mao igahatag kanatong paglaom. Paglaom nga aduna di ay kasulbaran ang tanan. Busa atong akong hangyoon ko kamo nga atong pakatawhon ang atong Ginoo diya sa tong tagsa-tagsa kakasing-kasing aron mo balik ang kalipay kamaya dina sa tong banay. Atong pakatawhon ang pagpinasayloay, atong pakatawhon ang pagtinabangay, atong pakatawhon ang usaka diwa nga mao ang maayong kabubuton aron ang Pasko mao gayod ang Pasko sa pagkatao sa tong Ginoo. Ang tinuod nga kasaulugan sa Pasko mao kung atong mahinumduman ang tulo ka mga hari diin sila giiwagan sa usa ka star aron pagpahinumdum nga ang tinuod diay nga muiwag sa tong kinabuhi mao si Hesus. Ang tulo ka mga hari gitagaan o kahayag sa usa ka bituon aron sila makahinumdum nga kita usab diay mamahimong kahayag alang sa uban. Ang nindot nga timaan sa Pasko mao gayod ang Belen. Busa akong awhagon ang mga pamilya, ang banay, ang amahan, inahan o mga anak nga mutindog o mamalandong sa kahulugan sa Belen. Kay dinha sa Belen ato magung makita ang pagsinabtanay, paginigugmaay o ang panaghiusa sa banay. Importante kayo sa Pasko nga naa kining mga elemento sa pagigugma, pagsinabtanay o pagkahiusa kay tungod ni ana ang atong Ginoo nagpakatao. Ato pong makita ang mga mananap din ang kinaiyahan ato gayod nga atimanon. Dini pud sa akong luyo ania ang atong makita ang Santa Claus. Kini nagpaila nga ang paghinatagay o ang pag-inambitay. Ang Pasko di ay Pasko sa pag-inambitay, pagtinabangay o pagbinayloay unsay naa nato. Kung ikaw muingon nga ang Pasko makalipay lamang kung dagang kakwarta, dili ka na mao ang kahulugan sa Pasko. Kaya ang kahulugan sa Pasko dili man kwarta kundili ang pagsinabtanay o ang pagtinabangay. Mabuhay, malipay yung Pasko na itong tanan o malinaon nga kasaulugan sa bagong tuig 2022. Kini si Arsobispo Martin Sarmiento Humuad sa Archdiocese sa Usamis, Misamis Occidental. Mabuhay tayong lahat at tungpuyan ang diwa sa Pasko.